Piso tabang alang sa Bicol gihimo sa matag buhatan sa Talisay City Hall. Gawas pa kini sa ipanghatag at tubig, pagkaon ug uban pang gamit alang sa mga biktima sa Super Typhoon Rolly. Ang report ni Femery Dumabo. Sa pagsud sa matag opisina sa Rekadiyang Departamento sa Talisay City Hall, lakip na sa buhatan sa mga konsihal. Kining box, botilya o galon ang mutagbo kanimo. Diskarte kini sa matag opisina aron makatigom og kwarta nga ikatabang alang sa libuan ka mga biktima sa bagyong Rolly sa kauluhan. Kung adunay sobrang sinsiyo o kung gusto mo gyud nga muhulog, adunay kawani nga mubitbit sa galon aron tuyok ngadto sa kaubanan. Adunay sa ubang buhatan nga mulinya ang mga kawani nga buot motabang. Usa sa unang napasiugdan niini ang City Budget Office. Karon sa kuan tungod lagi sa pandemic, napami mga 50%, napami mga almost 30, pero aman gid mo en ang year. 30 million. Manay akong gikuan ni nga dili sa jud ni nga ingon nga kuan kay mo ba ni atong gi-manage pud og naay response nato ron. Mag-donation drive na lang as far as employees of the city government is concerned. 10 pesos, 20 pesos, okay ra. Gihimo sab kini sa mga buhatan sa konsihal. We cannot give what we don't have. So pagkakaroon ang panudlanan sa Lisay tungod sa pandemic, medyo apik-apiki pa man ta. So mo na nga kuan lang sa namo, gi-reserve lang sa ang kuan ba resources. So pero di magpasabot nga di mi motabang mi personal na lang gyud namo nga tabang. Kinarton usab nga mga pagkaon ug tubig ug sinako nga used clothings ug ganaw sab cash ang nadawat sa kagamhanan gikan sa mga Talisaynon nga gusto mo padangat og tabang. Sunod semana gikatakda nga i-turnover ang maong mga hinabang ngadto sa Police Regional Office 7 nga may mutunol na niini sa mga biktima. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.